Mayong adlaw no sab mga igsoon. Ano na sab kita sa atong inadlaw nga leksyon. Miyerkules, Oktobre 1. Ang title sa itong leksyon karon mga igsoon, magmakusganon ka. Ang atong leksyon mga igsoon, giunahan kini og usa ka pangutana. Ingon diri mga igsoon, basa ang Josue 1:7-9, ngano nga kinahanglan ipasantop ni Jehovah ang duha ka higayon kang Josue nga kinahanglan magmakusganon og magmaisugon siya. Ang tubag mga igsoon, giignan si Josue nga magmakusganon og magmaisugon kay ang misyon nga gisalig kaniya bugat og lisod kaayo mga igsoon. Dili lang kini bahin sa pagsulod sa yuta, kundili pagsalig sa gahom sa Dios. Ang kusog ug kaisog nga gipasabot sa Ginoo dili lang para sa gubat, kundili para sa pagbarug sa pulong og pagtuman sa iyang kabubuton bisan sa lisod nga sitwasyon mga igsoon. Ang atong leksyon anining adlaw sa Miyerkules, si Josue nag-atubang og dako nga hagit, mga paril og nga lig-on, mga kaaway nga giandam sa gubat. Samtang ang mga Israelita walay armas o kusog nga ikasangka sa atubangan sa mga tao, imposible nga makabot nila ang kadaugan. Bisan ang Ehipto nga gamhanang nasod wala sakop sa Kanaan, apan ang Dios nagpakita nga ang tinuod nga kaisog wala magbase sa kusog sa tao, kundili sa pagtuman sa iyang mga pulong ug pagsalig nga sa iyang presensya. Dili gyud sila pabayaan sa Ginoo mga igsoon. Na ikaduhang pangutana dinhi sa ato ang leksyon, nagingon din ni mga igsoon, basahang Episo 6, 10-18. Bisan og wala kita gisugo sa pagsalmot karon sa gubat militar, unsaon nato paggamit ang mga pulong sa pagpadasig nga gihatag kang Josue sa atong adlaw-adlaw nga espirituhanong mga pakigbisog mga igsoon. Ang tubag nato mao kini mga igsoon, wala man ta karon sa literal nga gubat, pero nag-away kita sa matag adlaw batok sa sala, sa mga tentasyon ug sa mga gahom sa kangit-ngit, pinaagi sa kaaway nato nga si Satanas. Pero sama kang Josue, ang atong kusog gikan dili sa kaugalingon, kung dili gikan sa Dios mga igsoon. Ang iyang pulong og ang gahom sa Espiritu Santo mao ang atong armas. Mao nga kinahanglan kita magsalig og mobarog uban sa atong buhi nga Dios mga igsoon. Sa pagpadayon sa atong leksyon, ang mga Kristiyano karon pareho og hagit sa mga Israelita kaniadto. Ang pakigbisog dili lang sa tao, kung dili sa espirituanong kalibutan. Si Ginoong Jesucristo nagsaad kanato mga igsoon. Sa iyang giingon, ako magauban kaninyo hangtod sa katapusan sa kapanahunan. Muna iyang saad kanato mga igsoon. Ang presensya sa Ginoo mo'y garantiya nga dili kita pasagdan. Ang atong kalig-on ug kaisog magsugod sa personal nga relasyon kaniya. Busa kinahanglan nga masayod gyud ta nga anaa siya kanunay ug magpabilin kita nga matinumanon mga igsoon. Na ikatulong pangutana sa atong leksyon mga igsoon, ingon diri ha. Ang mahinungdanon kaayo nga pangutana alang kanato karon dili lahi sa giatubang ni Josue. Unsaon nato pagpabilin nga matuod ngadto sa gisulti sa pulong sa Dios bisan dili kini popular o masayon buhaton. Ang tubag mao ang pagpili nga magpabilin nga matinumanon bisan unsay risgo niini mga igsoon. Ang tao manggod usahay masayop og mopili sa dali ra. Pero ang tinuod mga igsoon nga kusog makita kung nagapadayon ta sa prinsipyo sa Biblia bisan pa sa kasukwahi sa kalibutan mga igsoon. Kinahanglan nato ang kusog gikan sa Dios, dili gikan sa atong kaugalingon
mga igsoon. Sa atong leksyon niining adlaw sa Miyerkules, ang atong leksyon karon nagtudlo nga ang kusog ug kaisog dili lang para sa pakig-away kung dili para sa pagbarog sa kamatuoran. Si Josue mga igsoon nagkinahanglan og kusog aron sundon ang pulong sa Dios ug dalhon ang katawhan sa yuta nga saad. Ingon man usab kita mga igsoon, nagkinahanglan og kusog ug kaisog aron magpabilin nga matinumanon sa atong espirituhanong pagigbisog. Ang presensya sa Dios mo'y garantiya nga makabarog ta bisan unsa pay atong giatubang mga igsoon kung magsalig ta sa iyang saad ug magbarog uban sa iyang mga pulong, makabot nato ang tinuod nga kadaugan. Mga igsoon, sa atong pagtapos, magampo ta. Diyos nga labing gamhanan, dalaygon ikaw sa walay katapusan. Salamat o Diyos sa imong mga saad, nga ubanan mo kami, tabangi kami, nga magpabilin nga kusgan og maisugon, bisan sa kalisdanan og tentasyon. Himua kaming matinumanon sa imong mga pulong hangtod sa katapusan. Kining tanan na mga ginasali, ginatugyan, ginapasalamatan in the name of Jesus Christ, our personal Savior. Amen. Mga igsoon, salamat no sab sa inyong pagtanaw, pagpaminaw diri sa atong inadlaw nga leksyon. God bless us all.